gusto mong di mahibaw na imong tapad, adto sa pari. E kung ka na imong tapad, si imong sa, inig-away ninyo. Jesus mingon sa iyang mga tinunan, lakaw ka mo, o isang yaw nga hapit na maghari ang Diyos. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, o abuga ang mga yawa, nakadawat ka mo nga walay bayad, o sa panghatag ka mo nga walay pagpangayog bayad. Ayaw ka mo pagdalag kwarta nga bulawan, plata o bronze. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw. Ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay. Pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo og magpabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay ingnang tagbalay ang kalinaw maguban kaninyo. Kun modawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot. O kun anaay balay o lungsod nga dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Diyos sa mga tao sa Sodoma o Gomora kay sa mga tao niadtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palugman lingkod, God is good all the time. Atong pasalamatan di ay ang atong mahal na bispo, si Bishop, Archbishop Jose Palma, nga nitugot niya kita magkatigom karon. O ang atong team moderator, si Reverend Father Benedicto Tao. O ang mga team members, sila si Monsignor Renato Beltran Jr., Reverend Father Patricio Ornopia, ako ning professor, formator sa SPY, o si Father Marlito Binondo, kauban na to, si Father Marlito karon, o si Reverend Father Nilo Sabillon. Dinhi, mao ni mga pari, kauban na to, dinhi. Nga nitugot na kita magkahiusa karon. Amen? Amen. Nalipay ba mo karong gabi una? God is good all the time. Kinaraan naman na inyong tubag. Uy, ano? Ngayon, God is good, grabe. All the time. Nyani ay nag-wheelchair dere, dubli nila sakripisyo karon. Kaya dubli man lang sakripisyo, dubli ilang panalangin madawat sa Ginoo. Amen? Kining mga masakiton karon, layo rataan eh. And dubli ang ilang sakripisyo. Pain with Jesus, without Jesus is suffering. Unsa to? Pain without Jesus is suffering. Pain with Jesus is sacrifice. Pain with Jesus is pain without Jesus. Unay kalain sa mga nag-antos uban ang manunubos.
sacrifice. Tanang dunay sakit dire nga nagsak nga uban ang Ginoo, sacrifice. Unsay meaning sacrifice? To sanctify you. Unsay meaning sacrifice? To sanctify us. To sanctify you. The more sacrifice, the more you sanctify yourself. Amen. Makasuya ning masakiton nga ni adinhi karon. Amen. Ingna, may pay na masakiton ko. Kung maoning pagka... Aha? Kay dubli la sakripisyo karon. Ang uban siguro, wa pa ni mukaon. Dining wa pa mukaon, dubli ang sanctification ninyo. Amen? God is good! All the time! Unang, ang mga tao na nisunod ni Kristo, mga kasakit, kagulanan, dili makababag kanila sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Amen? Amen. Ningon si San Pablo ato miaging Domingo, kining sakit na gihatag kanako ni Satanas, kadaghan ko na ngayo sa Ginoo, iyang taning ayuhon, pero hangtod karon wapa ko niya ayuha. Sa to? Sakit nga gikan ni Satanas. Pag sa Ginoo mao kini, enough na ang nagihatag ko kanimo, Pablo. Kay kung luya ka, meaning ligon ka. Unsa to? Tanawa na mga abdik ron. Asa man na ron? Tuas diskuhan. La, party, party. Di na mo simba. Tinoo, dili. Kay kung abdik ta, delikadog luya nun ta. Sumunak makiksunan, kay kung masakit ta, the more ta maghuna-huna na Ginoo. Tinoo dili. Mao nang kining atong balatian, blessing in disguise. Nga tungod ni ini na duol nun ta sa simbahan. Kay wa tay balatian, magpasagad ramanta. Tinoo dili. Ayon mga apo asa maron. Tuas sa ML duta. Nagpasagad kay batan-on paman, himsog paman. Pero ang mga lulang masakiton, sila dadagro sa riyuhan. Kay nga naman kung luya ka, meaning di na na ligon ka. Amen? Amen. Muna nga, karong gabi una makaiksunan, paibalo lang sa kaimportante sa pagkalawat sa baba. Nang news padre, aning ato ning i- elaborate. Ano importante kaayo ang pagkalawat direct sa baba aron dili mga tagak sa imong kamot ang mga particles. Labi kung ang ostias kada bitang humok kaayo unsa may pagtulunan sa simbahan, even the tiny particles is real Christ. The totality of his divinity, his humanity present even in tiny particles. Muna importante kaya na, ang uban po, mga lawat, dili gani tilukon ang ilang kamot. Ritsurag pamapha. Lawas ni Kristo, amen. Butang dayon. Na may mga tiny particles. Muna nga, pinaka-importante ang pagkalawat, gamit po ang atong dila. Pinaka-importante na, ay mo ka hadlok ana ngano man mo na source of protection, the Holy Eucharist. Amen? Amen. Kung makaprotect di mong alcohol samot na ng source sa tanang protection, the body and blood of Christ. Amen? Amen. Grabe kayong Ginoo, uban na to karon. Two or three gathered together, there is the picture taking. No. No. Duha kung tulo magkatigom sa kongalan, anaa ako o ban ka ninyo. Kining nanindog ron, dubli ilang sakripisyo ba? Kay dubli man ilang sakripisyo, dubli ang ilang sanctification. Amen? Amen. Alkansi ning ng lingkod ron. No. Musa man, Father, manindog na lang. Double, atong sacrifice, double po ang atong sanctification.
Kung imong pamanandungan makiksunan, di nataangay magbagulbol. Our consolation is Jesus, His cross. Usahay, daghan kay ta-complain sa kinabuhi. Tinoo dili. Nganong init mang kaayo ron. Nakatapad pa jud kog bahog ilok. Wa jud manawa. Daghan tayo kog complain sa kinabuhi. Pero look at Jesus. Unang, unsay saad ni Kristo na, all mo kanako, papahulayon ko kamo. Unsa to? Kung muduol mo kanako, nyawa man ta muduol nila. Nauna nung tagpahulay nga dayon. Buhi pa pero, masulubon. Lami ng magpakamatay, Father. Wanay gana, wanay lami ang ako kinabuhi. Wanay direksyon ako kinabuhi. Buhi pa pero patay na. Wanang si Kristo ang dalan, ang kinabuhi, o ang kamatuuran. Wanay atong angay ibilin sa atong pamilya. Kung tinuod kang, nahigugma ka. O ang tatay may pinaka-powerful among the family circle. Kasi pinaka-powerful? Sa parokya, ang pari. Nasabtan? Ang pari. Ngayon man, ang pari ray makahatang sa mga sakramento. Muna nga kung mahatag na mo kumplito ang sakramento, confession, anointing of the sick, na binasmasakiton, and then the Holy Eucharist, and then the sacramentals, ma-amaze mo. Mabitang daghang tao ron, kaya daghang na maka-attest sa official teaching sa simbahan. Amen? Asa may powerful din? Inyong orasyon o lawas ni Kristo? Tubag. Asa may powerful? Inyong habak? Lawas ni Kristo. Asa may powerful? Kadang inyong gibitay-bitay sa inyong pultahan? Nya feng shui, lucky charm, sa panang upang ipambitay ninyo, kinhason, ikog sa pagi, para gunos mga buntis. Sa pamayiban, mga buungon, hait kaayo, bagakay, abi ninyo, mga superstitious belief na, too, too. Ug mauka na ang gipasapasa sa atong mga ginikanan. Sa atong lulo, sa lula, sa lulo, sa lulo, sa lulo, sa mga lulo. Ada, way, bawa, kung mutuo ta. Tinoo dili. Anyo mga bracelet, mga bato, nga pang swerte, pa-attract sa mga swerte. Kay magtukod ta o negosyo. Kinanan isuot ni mo kining mga bato, colorful nga mga bato. Para asa man ang bato, mura kag sidar na. Ding ang bato. Wala tay angay pang duulon nga bato. Si Kristo ang bato. Nga mao ang atong duulon. Kay siyara ang dalan, siyara ang kamatuuran, siyara ang kinabuhi. Amen. Manang balikon ako. Pinaka-importante ang pagkalawat sa baba. Pinaka-importante na. Parang dili tama kadisecrate sa mga particles ng mga tagak sa imong kamot. Una nga, before ta mga lawat, manang see to it nang umpisal ka. Pinaka-powerful ang sacrament of confession. Dagha, di na nako ma-saysay ang ka-effective sa maong sacrament. Unang panahon ni Padre Pio, daghan kay ang milagro na hitabo. Tinoo dili. Kailan mong Padre Pio? Ngano kaha? Mangutan na ta. Ngano kaha nga effective ban kay si Padre Pio? Daghan man kay nangaayong testimonya tibuok kalibutan. Ngano kaha? Because Padre Pio loves the sacrament of confession. The sacrament of confession is sacrament of healing. Amen? Amen. Suwayin ninyo. Ang kanang tinud-anay nga pangumpisa, lusang simana nang andam mo before going to confession. Suwayin na.
Pero di malimtan, isuwat inyong sa. Oh. Pasiplati lang gud pod, no. Ay lang pagkita sa pare. Okay. Magpagulbo lang pare kay back to back ang gilupad. Tagu ilas ubos, no. Ya ko utag di ka kita ang pare mo ni akong sanga pati. So agbasa. Oh. Ayaw po din nyo i-describe inyong sa kay naglangay-langay lang mas kumbisalan. Ina lang, padre, nagbasol ko sa tanan akong sa, mao na akong sa, padre, nangabit ko kaupat, padre. Ayaw nang anli inyong kabit. Say, labot na mo na inyong kabit. Ang usa, padre, liminister ni mo. Kaila pa yung kapadir, no? Ang chismis na taana. Isulti, direct to the point. Nangawat kong banok, ay naibutang ang tuig. Nangawat kong manok, padre, na itong 1980, no? Upat mi kabuok, alas dusi sa gabi, no? Madugay taghuman, ane. Naglangay-langay lang gadyog ka. Importante, direct to the point. Importante, na muna na suwayin ninyo. As if last confession ni mo. Sabon, mangumbisal ka ron. Consider nga, muna'y katapusan ni mong kumbisal. Suwayin ninyo. Uy. Suway eh. And yung kalawat ninyo, you receive the fullness of grace. Like Mama Mary. Nalipay mo ah. Muna si Mama Mary, full of grace. Nga naman, nadawat niya si Kristo. Nga, pure po siya, immaculate po siya daan. The fullness of grace. Muna, ang ideal na to, si Mama Mary. Muna kita, nindot kaayo, ang tibuok pamilya, ang kahiusa. Muduol ni Kristo. Sa may sign niya ni duol ta ni Kristo, mangumpisal ta. So, ayin na ninyo. Lahi rajod. So, ayin, kanang tinudanay po, dili pakitang tao. Kanang tinudanay, nga pag hinulsol sa tanan natong mga sa, og mauna, ang kaluoy sa Ginoo ato na nadawat. Niabot na sa inyong balay ang kaluwasan. Na pilan makakatuig way kumpisal ron. Ha? Kalimot naman mo nusa mo nang umpisal. Una nga it's about time let us appreciate the sacrament. Layo ra nang orasyon ninyo. Tanan ninyong habak, balang nga di mo buto, i-surrender na karon. Ang ato si Runti matong ang yuon nga musuroy na, walang toko para makuha ang mga habak ninyo. Ibaw mo? Daghan kaayo ang nag-surrender lang sila silang habak, grabe kaayo ang healing, conversion nga ilang nasinati. Kay kung naapa kay orasyon nga wa nimo gi-surrender, napay control ang atong kaaway sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Amen? Nakaron, kung saon man nato ni, nakitang tanan kaliwat man ni, lapu-lapo. Amin pong taga-Bohol, kaliwat ni Dagohoy. Nandun naman ito yung mga orasyon at mga lulo. Ito yung mga orasyon. Imagine na kanyon wak mo buto. Giyon sa man itong lapu-lapo. Nato sila'y hurim-hurim. Doon na ito'y yam-yam. Maunang si Dagohoy, wak jod madakpe. Kaya doon na din siya'y orasyon nga, tago lilong. Kung siya'y orasyon, tago lilong, nagtuukog ka ng storya ha, storya rana, dili na tinood. Pero sa Ministry of Exorcism, I encountered two of them na dunay orasyon sa tago lilong. Kaya itong usa, kaya ang iyang orasyon, kibaw mo, iyang gipatuan o tinuod nga dugo sa tao. Giconsecrate niya sa dugo sa tao. Muna effective kayo. Bisan pag naaka siya nga tubangan, dili kakakita niya. Ano yung orasyon? Ah, tago, lilong. Ang usasad, mong gapon, ni-travel siya, now, padulong sa Bohol, why pliti-pliti? Gipauli siya sa iyang master. Imagina ka? Kay di siya makitaan. Kay baw mo, sa dihang ni duol sila, nang giria. Kaya naghatag nila gahom, nagtuos sila. Nga ang gahom nga naan nila, gikan sa Espiritu Santo. Pero pagduol na sa Office of Healing and Deliverance,
dili day Espiritu Santo. Espiritu tonto. Unsa? Kay makapatuo man sila yang ilang gahong gikan sa Ginoo. Manang akong security guard ron, nasa office, suko kay na nako. Anong suko kay na nako? Duna siya'y orasyon. Ang iyang orasyon, mga kaiksunan, dili siya madutlag bala. Dili siya madutlag kutsu. Dili siya madutlag sundang. Ipakita ko sa page nila, mauni akong mga kagrupo, Father. Mauniya, nagira na bang China o Pilipinas? Mauna magpamembro na mo. Niining grupuha kay makuplan mo. Nag-recruit na sila ron sa Facebook. Unsa man? Magpamember na mo. Lagi hiwa ang liog. Di jud masamad. Gitagod-tagod ang tibok lawas sa hait kay espada. Wa jud madutli. Og mauna iyang grupo makaigsunan. Kung ang iyang asawa, nagsubaybay sa ato programa, sa Facebook na to, sa Punto Por Punto YouTube channel na to, kanunay nagsubaybay, mga reels, i-send. Converted ba na ang iyang asawa? Ang iyang bana, may suko kay sa iyang asawa. Ano, ikaw, panati kay ka ng Darwin. Ano, imong mangkumpasahan, anak? Nga judgmental ba ng pari, anak? Judgmental na mo. Kay Ginoo gapon ang among gipasidunggan aning among orasyon. Pinistorya makiksunan, ang iyang asawa nakadamag holy and exercise oil. Kanang atong i-bless karon. Giaplasa niya ang iyang asbana perting singgit. Aray! Kasakit! Nadutlan sa sacramental sa simbahan. Pero di siya madutlag bala. Di siya sundang. Pero sa'yo nakadot niya, ang holy and exercise oil. Huwag good news na ko ninyong tanan, tanang pari sa Archdiocese sa Cebu, pwede makabless sa olive oil na inyong ipabless. Amen! Nalipay mo. Magdumanta pagtudlo sa tanang kaparian. Apil, dunganta. Tabangi ko ninyo. Amen! Parang daghan ang matabangan na itong mga orasyonan. O sa inintambo, gipainom siya sa holy and exercise oil. Nisinggit ang mga yawa. Sud sa iyang lawas. O mingon, never, never. Nag-in-English na. Ningon ang iyang mga anak. Ano nag-in-English, magkatay nga di magkakamao mo in-English. Never bring me to Darwin. Ask them, never bring us to Darwin. Naningon ang iyang mga anak, iyang pamilya, Father, nakailani mo ang yawa. Pagdaan nila dito, natumba sa tuatubangan, nagkirig-kirig. Nalipay ba morong adlawa? Magabi una dahil. Sa mga kapader, nakatuga. No? Gabi na ron, no? Wamang kumato sila balay. Wamang kumusuroy silang balay. Nag-bless lang ta og sacramentals, religious items. Og may gigamit sa iyang mga, sa iyang di wa siya ma-convince sa katekisan. Nga iyang madungog sa Facebook. Diin siya na-convince sa dihang gi-apply sa iyang asawa ang holy and exercise oil sa likod sa iyang bana. Amen. Og karon iyang gi-renounce tanan, kalois kino din na mag-react. Nya na napapaman siya sa iyang trabaho kay sige man siya kaposes sa kaluoy pud nimo sa ikaw na lang security guard nako no karon ang sikyo namo sa office kanhi okultista pagkaibaw sa nagtudlo niya ni surrender na pod ang iyang magto tudlo. Amen. Pagkaanindot. Manang kitangan niya din ni karon, dili ta mohunong sa pagsulti sa kamatuoran. Aron, naghang Katoliko mahigmata kay si Kristo man ang kamatuoran. Si Kristo kun ato na siyang iisa matud pa niya sa San Juan 3 masuruna, kun inyo na kong iisa, kabigon ko ang kalibutan. Nya kinsa pa man inyong giisa, inyo pa mang haba.
Kinsa pa may inyong giisa ang inyo mang kaugalingong gift. Kinsa may atong iisa walay ang paagi sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. All priests are healers. Ay, nagduda man mo. Ha? Question mark man ang inyong pananaw. Ako convinced ko ni Ana. All priests are healers. Dahil sa kababae, gikag minglanilya. Naminaw sa tok. Wasa na kaduol sa kuwa. Sama nini daghan kayong mga tao. Libo-libo ka mga tao ang namati sa maong catechism. Empowerment. Kung sa'yo naitabo niya, stage 4, liver cancer siya. Bako kaduol niya. Ganun man, ang iyang giduulan, ang sakramento. Ano sa to? Hapit na siya mamatay. Stage 4, liver cancer. Grabe, no? Nakapan sila enough nga kwarta. Nakapan sila kasal. Sa interview, nagpakasal sila. Interview sila ni Father Rudyard sa Minglanilya. Rudyard, unting? Sa isang bingay, no? Tanawan ninyo ang iyong interview sa isang bingay. YouTube channel. Follow and subscribe. Ay isang bingay, no? I-follow na ninyo kay tuwa dito ang testimonya. Di ako'y nag-inter... Ego lang ko, nagtudlo nila, kinsay doulon, o asa ta mo doon. Nangumpisal sila, nagsimba kanunay, reception of the Holy Eucharist. No? Kumusta na siya karon? Completely healed siya karon. Amen? Pero basig, matrapo sa healing. Di na may pinaka-importante. Importante na, pero dili na may pinaka-importante. In hierarchy of importance, ang pinaka-importante, bisan pagwa ka niya ayuha, ang importante, iduol ka sa sakramento. Muna'y source of graces, mga kaigsunan. Wala'y lain pa. Kaya katulik ko man tayo, hindi itudlo na itong paagi ni Kristo. Kinsa may nagtukod sa 7 sacraments? Kinsa'y nagtukod sa 7 sacraments? Dili si Papa Francisco. Dili si Archbishop Palma. Ang atong Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. Ginoo sa mga Ginoo. Amen! Manang kung kitang tanan, magkahiusa, pagduol sa sakramento, dili kay iya lang kang ayuhon, iya ka pang ligunon. Kaya kung luya ka, meaning, ligon ka. Ano sa to? Itong mga masakiton nga niya din ni karon, i-devote inyong oras sa pagrosaryo. Powerful kayo na. Unya, itong cares, itong ibalik-balik kanunay, kina powerful na. Cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Ato ning tagsa-tagsaon ha. Ano ito sa confession? Kina powerful na. Ato paminawon sa sila si Lalaine. Yan ay bag-o silang si Lalaine ron, ongoing pa o series pang atong pag-facilitate sa iya ha. Niyang mag-deliverance sa iya ha, iyang bana. Asa sila, Lalaine daw? Na sila ibagong i-share ninyo. From Minglanilya ba muli? Ikaw rin mo share? Ikaw bro? Si Lalaine, ipaduuli mong kuhan ha? Ay, may gabiing ninyong tanan. Ako dito na interview ni Father Darwin, kaming doon sa kong husband, si Patrick. And then, sa akong sitwasyon, isa ko to ang naposis ni Prophet Joel. And then, musulod siya na ako. So, mo to nga, na-open akong psychic abilities. Makasense ko sa tanan, nga na ako'y ma-encounter nga tao. And then, sa last year, October, sa pila ka years nag-start is 2021,
So, si Prophet Joel is siyam ang gakuman sa tanang buhat na mo. Like sa among kaminyoon, like sa pagpakasal, kung unsa nga balay among paliton, kung asa may nga location, pwede may mo puyo. So, siya gakuman sa tanan na mong sitwasyon, even sa business. And then, sa sitwasyon na mo, kay napaila siya nga Prophet Joel siya. So, nagtuumi nga God's Spirit siya. So, nagdagan ang year nga nagsunod me. But, is tanan na mong income, negosyo na mo, tanang savings na mo is hurot tanan. Pati tanan nga, nahurot yun siya. So, naglibog na me kay every night, sige kong attack, magsakit akong ulo. And then, pila ka years, sige me ka ng rosary, nga mag-pray me kung nahitabo na ako. And then last year, October, na-meet na mo si Father Darwin. And then, sa mga question na mo nga, kung naalay tao nga makatubag sa mong pangutana kung naunsa ko, kay mga, sa diri pa sa Cebu is nanamig ipang dool nga ubang kaparian, pero, sorry, walay mo dool na mo. And then, mauto nga na-encounter na mo si Father Darwin nga, bad spirit di ay ang nisulod na ko. And then, aside po sa katong siya'y gakuman ko sa among kaminyoon, pag katong last na ari si Father, gibalik mi niya upal, kay nagkasal na mo. So, ikatulo na namong kasal sulod sa since 2021. So, katulo mi nakasal. So, pag ikatulo na namong kasal, so, dito na vulgar tanan nga bad spirit na siya. And then, about po sa mga ancestors sa sides akong papa, na siya mga occult practices. And then, until now, ga-process Japon me kay di man na to mapugos nga musurrender sila kay wa man siya musurrender akong papa. Pero, giampo na Japon na mo, pero sa sige na mo process, pagsimba na mo everyday, deliverance. So, ang mo deliverance na ko is akong husband. So, and then, ang pinaka-importante nga, mudawat na sa sacrament, and then, confession, rosary, adoration. Pagsimba na ko taga-adlaw, is may siya pinakadako na kong katabang, rosary. Kay every time nga atakon ko, i-deliverance ko sa akong husband, kung lawas, grabe ka kapoy. So, ang solution lang gud na ko is rosary, simba everyday, and then maulian ako. And then, karon lang nga bag-o nga nahitabo na ko last month, hibong ko nga ako menstruation is wala gid siya muhunong, wala siya muhunong, so na siya mga blood clots. Then nagpa-check up na ko sa akong OB na yung mga lab, and then ang kuan sa akong OB is PCOS, sungod kay dili lang kay kuan kay geekers pud ko. So, gi-curse ko nga mutambok, mubati ang naong. So, tanan-tanan nga curse. Gi-curse kay tungod sa business, kasosyo sa business. So, mauto siya, recently lang, nga niagtumi sa OB, kay nag-menstruation ko, 1 month na kapin, and then, sa mga blood clots, is mura ko nagsigig miscarriage. Nga, mauto nga, pagkuan sa doctor is PCOS. Pero, na ay mga tambal, and then sa lab, pag-inom na ko, is wala agi siya, wala siya mo hunong ang dugo, and then, ang mga blood clots, the same ragyapon, as in dagko kay siya. So, ang gibuhat na ko, renounce na ko ang abandonment of children, and then, abortion. So, kay sa members sa ako ang family, o sa akong mga igsoon, is na ay nakapa-abort. And then, so, bali siya nga, murag ako nag-sacrifice nilang tanan sa kung sa isa lang na ilang nabuhat. So, ang gibuhat na ko is akong renounce ang abandonment of children, and then ang abortion. And then, so far karon is nahunong ang dugo. Nga, maura na akong ika-share karon kay maura sa na yung mga recent nga nahitabo sa amo ang duha. O, mara ka na, salamat. Salamat, Lalaine.
sila lain inig deliverance magsulti ang mga yawa sud sa iyang lawas. Pero karon galos Ginoo dili na sama sa una. Kay kinahanglan siya og series. Mato yang gingon, yan dunay mga kaliwat nila nag-abort, mapiktahan gapon siya. Mato nga ang iyang sakit karon nawala na itong picos bitaw. Human nga gi-renounce niya ang sala nga abortion. So ang sala di ay maka-affect until fourth generation. Yan na sa Exodo 20. Manang importante kaayo nga ang nanay ug tatay, lolo ug lula, mangumpisan. Kay ang epekto sa sala, ma-break siya through the sacrament. Nasabta ninyo? Nga nung ikaw, palakiro kay kang dako, tungod na sa imong kaliwatan. Dili na siya blessing, it is a curse. Uy, paminaw mo. Kanang daghag kabitro, nagtuo kang lucky kay ka, it is a curse. Uy, nasabta ninyo? Kaluyi inyong banang daghag kabit. Kaya nabiktima sa curse. Kaya nabitong every port report? Every place replace? Kaya na, it is a curse. Asawa, nga bisan kinsa lang, i-trace guna, dunay lulo-lulang yung nanana. Nasabta ninyo, maunang importante kaayo ang sacrament of confession. Uy, nasabta ninyo? Kay ni anhi si Kristo sa kalibutan, aron luwason ta gikan. Unsay asa ta luwason? Sa sala. Muna nga, nganong ang imong mama giwiyaan mo, itrace na. Doon ay lulo, lulo, lula sa mga lula. At tinoodili, itrace na. Muna ato i-break na siya. Ang makasatong tanan, dili ikaw, dili si Father Darwin. Ang pagduol sa sacrament of confession, muna ang cares. Nasabtan ninyo? Muna ikatikais na to, muna nilisod sad. Kung doon nantay ka ubang protestante po, hindi na mo ditso. Di man na mangumpisal pare. Naangin ay katoliko nga di mangumpisal pare. Ano man, dili gusto ang yawa nga mapapas imong sala. Tan? Ikumpisal ni apil ninyo ikumpisal ang pinakadakong sa ninyo katong uwaw kay nga sa inigdu eh. Berarti yung uwawa. Moto'y unang ikumpisal. So, ayin ninyo. Ma-break ang mga curses sa atong sala sa mga ginikanan nato. Labi na itong mga ginikanan. Nakakuha ninyo? Unsa ka importante ang sacrament of confession? San Juan 20:23, ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasaylo, wa ko usab kini pasaylo. Si Kristo gani ni salig sa iyang mga apostoles, nga pariha na mong way klaro. Uy. Kita po, otro po tang way klaro. Wa ta mo salig sa gisaligan sa Ginoo. Ang Ginoo ningon sa mga apostoles ang gipasaylo. Ang ipasaylo ninyo, ako sang muna-una og unma pud ako. Ningon siya, ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasaylua, wa ko usab kini pasaylua. Unang kunwingon ang pato, anak, kipasaylo na ka sa tanan ni mong mga sa. Ngayon mong ikumpisal ka ron. Ayaw na ibalik o kumpisan. Padir, ako na ba nang ibalik o kumpisal, padir. Lami duklon. Wa kay salig sa gisultis. O sa mong Ginoo to, nag-joke-joke ang Ginoo ato. Nang inyong gipasaylo ko usab, wa ninyo pasaylua, wa ko usab kini pasaylua. Munang pinaka-importante ang sacrament of confession. Invite, i-catechize. Ayaw ninyo i-criticize inyong lula o lolo. Inig-uli ninyo, don't criticize them. Catechize them. Amen? Munang lulo gani, manaway siyang apo nga palakiro, nga utro mampud siya. Ingnalo kamong duha sa imong apo. Mangumpisal
kay di ta kausab sa tong kaugalingon without the grace of God. Uy. Lisod gani tag usab sa tong kaugalingon sa muto na imong tapad. Well, we need the grace of God. Ang grasya oh, naa sa iyang sakramento. San Juan 1:17, niabot ang balaod pinaagi ni Moses. Masa to? Niabot ang balaod pinaagi ni apan ang grasya kamatuuran niabot pinaagi ni Kristo. Musa dalan ni Kristo duha lang. Kamatuuran o grasya. Unang palap kitang mga Katoliko. Bless kaayong Katoliko. Nganuman, ni anato ang fullness of grace because of the seven sacraments. Yamuato ka sa mga igsuon na to. Ngayigo na magsayaw-sayaw. Wa man sila'y sacrament. Ang ilara, bunyag kasan. Wa sila'y kumpisal. Wa sila'y hilog sa masakiton. Musa may ila, hapakon imong buna. Ah, cast out. Pang! Muhigda ka siminto nga wa pa jud mapi. Musa may tabo nimo. Musamot ng imong allergy sa skin. Higda ka siminto. Nanis Biblia na. Nga mga apostoles ng hapak o gagtang. Uy. Perti na dyan nasukuan ako mga pastor, no? Yati ning parian eh. Mawad ang tag 10% ane. Kay highlighter ba nila 10% yun? Kadto mga tao nga dili mohatag og lap ikadapulo makauyab og mga batik naong susatag buton tanaw ko na sa Facebook ron mga young people mga young generation sa inyong bound gaig yung 10% ang bound ninyo 100 yung bound kadadlaw or si Quinta gaig 10% si Quinta 5 pesos ang Ginoo eh kung di mo mohatag sa Ginoo kawat na uy mga kawatan paminaw mo. Ingat po, young people. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, yes. Opo, opo, opo. Pastor, opo. Ganong nila mang gi-highlight ang 10%? Ganong wa nila gi-highlight ang tinuod niya simbahan? Uy. Darawa ng mga pastor. Sige, 10%. Kadungog ba kung nung pare nag-highlight 10%? No? Mukanta pa ganimog, jutay lang kini, kuhaan pa gayon. Ang kinatumyan ganin yung ipanghatag, nga sinsiyo lang, tinaadili. Pero buwa nga na, kinintos. Nanampiling ng tos ninoy. Ano na nanampiling? Wa jud siya kasimba. May pang piso kay kanunay pa simba. Ingon itong pare. Murag lugi ta nida. So no Domingo, we need to have a solemn collection. Unsay pasabot timo father? Dili magsaba ang sibot. So no Domingo, we need to have a solemn collection. Kay saba kay nang sibot, ini collection na to. Kinahanglan din na to patingugon ang sibot mga kaisuran. Ningon bang pare ana? Wala. Ngano man pamanta mag after sa kwarta. Ang gi-after sa mga pare daghan ang mudawat sa lawas ni Kristo. Daghan ang mugakos sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Usa ka pastor ingon siya, wa na reliyon makaluwas. Tinuod ba na? Murag tinuod. Kung ang inyong tinuhuan di makaluwas, ayon ni apil amo ah! Kaya makaluwas ning amo ah. Kung kanang inyong tinuhuan di makaluwas, ayaw iangin-angin. Amen? Ngano'ng nagtukod man si Kristo'g simbahan kung wak ni kapuslanan? Uy! Ang simbahan ngayang gitukod, gitawag ng instrumental cause of salvation. Unsang simbahan niya yung itukod? Ang simbahan dili principal cause of salvation. Only God is the Savior. Pero doon na say instrument. Amen? Unsang simbahan?
instrumental cause of salvation. Dili siya manluluwas. Pero siya ang instrumento sa Ginoo. Ya kung may instrumento sa Ginoo, naa din may Biblia. Hey. Sige ba pangatake gamit atong Biblia? Nanginan, paghimo mog inyong Biblia. Dekin sa'y naghingag Bible sa Bible, si Pope Siricius. Kinsa'y naghingag sa Bible na Bible? Pope Siricius. Kinsa'y nagcompile sa Bible? Si Pope Damaso. Ningon po akong amigo nga Baptist, patay na mas po Damaso, anak Father. Siya'y nag-initiate, bisan pag wat na siya kaabot sa final compilation. So, gi-attribute niya. Bisag namatay na siya sa pag-compile, paghuman sa compilation sa Biblia. Si Pope Damaso. Kinsay nagbutag kapitulos Biblia? Si Cardinal Hugo de Santo Cara. Kinsay nagbutang og chapter, verse sa Biblia? Si Father Dominic Sanctis Pagninos. Katoliko. Uy, nasayod mo? Nag-compile o nag-translate sa Biblia gikan sa Hebrew nga doon sa Greek, si Saint Jerome. Mga Katoliko. Wala si Martin Luther mingon, kung wa pa ang simbang Katoliko, utang nato sa simbang Katoliko ang pulong sa Ginoo. Kaya kung wa pa ang Katoliko, wala unta kita'y kabangkaagan sa pulong sa Ginoo. Amen? Wala ang amang egsuon na to, kinalan pa'y bawon na to, ayaw na ninyong gamitang Biblia against Katoliko. Kaya wa mo'y utang kabubuton. Uy. Gamitan na ninyo Baptist versus Iglesia. Iglesia versus born again. Kamuray pag unay-unay. Yan naman, amo ng Biblia. Ayaw mi unaya. Nagpaputokopy ra mo. Nahambugiro na kayo mo. Mura nagkamo ang nagcompile sa Biblia. Dili kamo. Historically speaking. Amen? Nalipay ba mo? Kita nga nag-compile noon sa Biblia, may sayop. Silang nagpaputokopy na may sakto. Katauanan. Ang original may sayop, ang nagpaputokopy, mo'y perting sakto ha. Amen? Muna nga, balik na ko, confession, pinaka-importante. Kanus aman, mangutan ako rin nyo, kanus aman ang pinakanindot ninyong kumpisan? Wa mo manubag. Murag wa, judi klaro rin kumpisalan eh, no? Father, bendisyon niya ako, Father, kaya ako nakasala, Father. Kalimot na magkusubang sa na ko, Father. Unsa maning ubang na kong sa, Father. Ang pare pa dyan, pangutan na akong sa iyang sa. Dako'y lulag eh, pakumpisal. Utsintaan Diyos. Nya la! Meeting run la. Na-late ako sa kong meeting lula. Direct to the point la. Ayun ang imong sakit isulti kay di ni check up. Ayaw sa ding imong problema kay di ni counseling. Ang imong isulti lula, dili po ni problema, imong isulti, imong sa na yun. Ayun po sa imong asbana, kay ng libak na ta. Imong sa, imo na yung sa. Ningon des lula, bindis, pader, anang lula, tanaw siya nako, pader, kay baw ka. Kining akong tuhod yun, pader. Kada kadlaon, pader. Sakit kayo, pader. Grabe, kada kadlaon, judi, pader. ikaw lula, haka. Di ka maminog instruction. Giingnan takag, di imong sakit, isulti. Imong sa. Nakadungog ka? Sige, take to. Sana samahan, sana. Kina ko yung meeting. Na-late ako sa kong meeting lula ha ka. Kasamahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Kibaw ka, Pader. Kanina pong kadlaon. Kini pong pikas na ko, Pader. Pilti yung sakungol kay Pader. Dito na ko kasabot. Bugol di ay. Inko, di ta magkasinabot ene. Kay bugol man. Yan nagtawag mong pare, hindi naghinulsol na dyan eh. Dali lula, ayun nagsugid-sugid ya, pasay loo na taka. Dali, doko imo o. O kako sa kahom, ang Diyos mo kahom sa tanan, padala ka na, o kako na kahom sa imahan, nagkapasay loo sa tanan imo mga sala. Sana sumahan, sana, sa Espiritu Santo, amen. Okay na, ulakaw na ko. Sa Father, bendisyon niya ako.
ako nakasala. Pader, mauni akong mga sala, pader. Nauna ang pasaylo, nauwahi ang pagsugit. Yan ang malandong ko ba? Mauni akong pamalandong. Ang Diyos di ay, wapak ka mahumagsugit, nag-andam na siyag pasaylo natong tanan. Amen? Ang Diyos, wala kapuye sa pagpasaylo ni mo. Ikaw pa'y nakasa, ikaw pa'y gikapuyan. Uway, utang kabubuton nga doon sa Ginoo. Walang kita di ay di tamawad ag paglao sa pagduol ni Kristo diha sa iyang sakramento. Unya, ang kanindot di ay, munang nindot kay kumpisala ninyong pare, kay doon ay seal of confession. Unsa to? Doon ay seal of confession. Unsa man seal of confession? Dili ka panabi ang pare sa imong ikumpisal. Karon po muna iba. Bisan pag inpos kay pare, di na ka panabi. Munang kung doon na mo'y sala, nga gusto mong di mahibaw na imong tapad, gusto mong di mahibaw na imong tapad, adto sa pare. Kaya kung ka na imong tapad, si imong sa, inig-away ninyo. Mingon na, pikas tapad, ay sabah ha, ato-ato. Tinoodili, di kahimo ang pare niya na, tungod sa confession. Nasabtan? Munang confident na kabisan kaila ka sa pari, di ka niya ipanabi tungod sa seal of confession. Mangutana mo, nga nung doon ay seal of confession? Di mo mangutana? Dili gusto ang Diyos nga pakauwawan ka niya sa imong dakong sa. Uy, nalipay mo wa? Nadayon ron. Si Manaha. Amen! God is good! All the time! Ikaduha, adoration. Confession to una. Ikaduha, adoration. Nabatay adoration chapel dire? Okay na eh? Oh, pagkabulahan ninyo. Kanang maong lugar gamay na, pero makakonsecrate na sa tibuok mabulo. Saan po pagkonsecrate? Kawa po mo eh. Hapit-hapit dito. Kada humasa, dadaay mong pamilya. Kung naa sila, or kung di mo magkadaan, instruct sila bisag 5 minutes lang. Hey, 5 minutes lang. Anak, kada misa. 5 minutes, imong apo, imong anak, muluhod. 5 minutes lang. Masa po akong buhato nito, Father? Ayan lang yung hilom ra dyan. Ayan lang yung tabi. Kasi rin mga kagtabi. Tsag bisa nagtabi sa tapad. Nung sabi na itong tapad, no, nagpariban pero kutuon. Inigyan to na ito sa Adoration Chapel. Just keep silence. O niya imong i-recall ang first reading, second reading, muna consecration to my family, to myself. So ayun na ninyo. Why maghikop dinhi sa mabulo kung maunay mahimo na tong habit. Na puno ng pudido. Pwede eh, tubangan sa tabernacle. Luhod ra ka diha before or after sa misa. Ayaw jud pa late sa misa. Hoy. Ang uban kay mga danghag man, ya kayo. Alas 8 ang misa, naligo pa. Alas 8 ang misa, nang hinguto pa. Alas 8 ang misa, nang hinguko pa. Before 8, danata. Nagbasa na mo sa first reading, second reading, aron full charge mo iniguli sa inyo ha. Unsa mo? Maupitong di mo full charge, bisag danimba. Ano man? Wakay baw sa first reading. Wakay baw sa psalm. Wakay baw sa gospel. Pangutanon, unsa'y gospel ron? Ha? Basta, nakalimot ra ko. Nag-isgot, mantog mga yawa-yawa. Kinahanglan mo,
contemplate ta sa word of God, maunay makahimo na tong full charge. Daghan kayong nanimba nga na charge tuod pero one bara. Yung musugot mo yung cellphone, one bara. Inig-charge din yung one bar. Anong wak man ni ma full? Ikuha man ni mo dayon? No. Daghan nanimba pero one bara. Munang wak mga otro, wak mga usap. Yan naman, inig-uli sa ilaha. Mama, bago pagali ka ni Simba ma. No. Nga naman ni Simba ko. Isog pa kayo. Pura magwak-makwak. Ay ma, no. Gano'n man, na-charge, pero one bar. Kay nagdali-dali, si nagtanaw sa orasan, sa namarong orasan, dukayam ng wali ng pare, ana. Dili siya mo enjoy, mo tagamtam, sa nindot kayong mga pulong sa Gino. Swayin ninyo. Mura mo nagkaon og litson ba? Inig Simba, mura mo nagkaon og litson. Ang mga first reading, kanunay ninyo gibalik-balik sa inyong muna, ayaw sa mo panagkapan sa inyong tapat. I-off inyong cellphone. Inig, sugod sa misa. Amen? Yeah, interact sa mga first reading. I-highlight mo ang mga words na natandog ka. Suwayin ninyo. Kinanindutan. Yeah, humana na, manto ka sa Adoration Chapel, full charge ka. Hello. Hello, mic test. Ang atong microphone. One bar. Karon full charge. Makadungog na mo ron. Amen? Kung full charge ta, daghang makadungog sa mensahe sa Ginoo. Pero glubat gini, there's something wrong with the mic. Itubag po ng mga tao, and also with you, Father. Kaya nga naman, one bar, kinahanan full charge ta. Manang, inig-uli na to sa tua, kung full charge ta, puno na ta sa kaluoy. Dili maoy. Uy. Puno na ta sa paghigugma. Dili sa pagditma. Puno na ta sa pagpasaylo. Dili sa pagsinayluay. Kundili pagpina... Adoration. Asa man mag-renew ang mga albularyo sa ilang gahong. Asa? Adto sa menteryo. Ang sang orasa! Ganong naibaw mo? alam na dis. Alas 12! Asas ba sila mag-renew sa ilang gahong? Adto sa langob. Adto sila sa langob, ng saray tao makasun. Kung mang kukulam ka, naibaw ka asa ng dapita. Secret. Asa pa sila mag-renew? Atubangan sa kahoy nga infested. Nga dunay mga diwata nagpuyo. Maghalad-halad, magsayaw-sayaw si Lulu o si Lula. Human sa ani silang basak. Human sa ani silang maes. Maghalad-halad o banawag si Lula sa mga diwende. Mga engkanto, mga diwata. Uy. Ano man sunod pangani product? Mauna kasagaran nga himuon nila. Adto sila sa mga infested nga lugar. Nakaron, asa man ta mag-renew, mag-full charge? Ari sa iyang sakramento. Amen? Nabunyagan na ba mo? Amen? Nakumpirmahan na ba mo? Amen? Nakakumpisal na ba mo? Apa? Ikumpisal bang tanan? Ang uban wa pa kuno no. Kasi di lang di pa man balis Kristo ugma no. May bukas pa man. May bukas pa ang iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. O sa isang buhay. Ang iyong pagkamdam. Uy! Secular na ba na? I-announce na ba ganina? Ah, pwede na na, no? Pang-religious man na, no?
Just ask it. Take to. Bawal na naman tag secular song. Pero religious, wala na. May bukas pa ang iyong buhay. With feelings. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang ang iyong pagkakamdam. Idalangin mo sa may kapal na sa puso mo. Thank you! May bukas pa. Muna nga, adoration. Nasabtan ninyo, nga nung mo luhod yun ta dito, kinahanglan mo luhod yun ta. Nga naman, si Kristo na ang Eucharistia. Ikatulo, Rosary. Grabe ka, powerful ang Rosario. Every say ni mo, recite ni mo, Hail Mary, ang mga yawa, mataranta. Atong usang adlaw, nag-exercise ko, gikan sa... O sa inyong tabo, makiksunan, nihangyo dyan dyan ako. Darwin, ayaw tauga ng bayhana, kay we are powerless before her presence. Grabe, no? Kung kita karon, misag katunga na lang. Mag-rosaryo. So good ron. Samot na kitang tanan. No? Kabantay mo nang inig-rosaryo na to. Manghuyab ta. Nga naman na nindot ka bang utana magtanaw kag batang Quiapo ano kayo magtanaw og basketball ano kayo di jud manghuy up inig mituo ang laway. Nga naman na sa exorcism di ay during exorcism, ang sign, ang mga attached spirits, uban attached lang, ang uban po nakasuod, ang sign manggawas sila, ubang mamaya sila sa imuhang na-attached man sila nimo. Ang sign di ay, musuka ka. Man ang sign niya, nanggawas sila, or ni biya, kina-attached man nato. Wakasuod ang uban, pero na-attached sa tulawas. Sa atong habit, sa atong kinaiya, na-attached. No? Kung sa resign niya, hinahiday sila na less ilang influence ni mo, pinaagi sa huyab. Nang gawas ni sila diya. Ya, kung kada adlaw mo magrosaryo, hindi, nawa na sila. Mamalhin sila sa inyong balay. Manglayas sila sa inyong balay. Kaya kamo mang tanan ng huyab. Maghimaya ka, Maria, na puno ko sa grasya. Santa Maria. Di ba na... Hinay-hinay mo ng habit, kwan siya balik-balik, kay balik-balik man itong sa. Yung saon man na ito pag-destroy sa itong sa, balik-balik sa yung devotion. Hail Mary. Kaya ba mo pag-recite na ko, anak, dito sa katong taga-summer na babae? Grabe, ni singgit. Yan, among gisood siya sa exorcism room, pag-recite na ako, Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. So, grabe, torture sila, anak. Manglaya sila sa tuk pamilya. Amen? Asa sila mabalhin? Sa inyong silingan. Maluoy in taon mo sa inyong silingan. Tudlui sila ni ining talagsaon nga kamatuuran. Amen? God is good! All the time! Ako mong padunggon ha, sa yawa. Okay na mo? Ready na mo? Ready na mo dagan? Mag-uni na mo nga pasyente. Oh. About, mag-uni nga pasyente na to, mga 9 seconds lang. Ako lang ipadungog ninyo, ha? Ayaw mo kahadlok. Ayaw pun mugdagan.
Pegukdon mo nila. No. Di angay kadlo ka ng mga yawa. Yan naman, they are already defeated by Jesus Christ. Kung ito umo ni Ana, tumbanan ra nato sila. Ano sa to? Tumbanan. Luke chapter 10 verse 19, I have given you authority to trample serpents. Ano sa? Trample serpents and scorpions. So that you can overcome all the power of your enemy. Nothing will harm you. Ano sa to? Nothing. Maura nang teksto ha, kanunay ibalik-balik na ko. Kay perting hadlo ka, kinaunhan. Imagina ka gidadaan kong poses dito, di ba ka mahadlo ka na? Wa mi to do is seminaryo. Nyang akong Paris priest, ako'y gipaon dito. Ikaw, reverend. Kay di kun pa man ko, ikaw, reverend. Kay ang imong kamot, bago pa nang gikonsikritan. Balaan pa kay na imong kamot, reverend. Na ako ito, nagkurug-kurug na ko. Saon man ni Father. Yan ang singgit-singgit ng giwaan dito. Kaya ba mo perti na kung hadlok ka? Kaya ang kahadlok na ko nagikan sa lack of knowledge. Kakulang na ko. Hindi ko na ko. Muna, nga mga pari, mahadlok. Hangtod ka ron. Tinoo dili. Kung doon ay, doon ay bunyag, na ay pari. Kung doon ay kumpisal, na ay pari. Kung doon ay kasal, mag-concelebrate pa ang mga pari. Mag-concelebrate pa. Kung doon ay patay, na ay pare. Kung doon ay mayawaan, asa ang pare? Tinoon dili. Mauni, ang Luke chapter 10, verse 19, mauni akong igunitan, nothing will harm you until karon, wala pa kaunsa ang yawa. Why? Because we have Jesus. Amen? Manang gusto ko, inig-uli ninyo, puno na mo sa pagtuo. Amen? Amen. Dili puno sa tuo-tuo. Unsa? Inig-uli na to ron. Dili sa totoo. Mapaminaw na mo sa yawa. Na, ito paminaw ng yawa ron. No? Naghatag og talk sa mga pari dito sa dipulog. Patanawon pa bitaw na ko sila sa mga videos ng lutaw. Nang lutaw ba? Nilutaw ang duha ka tiil. No? Naman may duhang na videohan nang lutaw. Perti jud lang tan-aw. Sa nga naa jud ay yawa, no? No. Ang pare ni tug yawa pero di pa na convince ng uban. Uy. Come on, ito mo yawa. Oh, tuon na lang, tuon mo dali ta. Paminaw mo ha. Mama Mary. She's not my mama. Ew! God allowed me. You, Mama Mary. She's not my mama. Ew! Yeah, yeah. Salve Regina. Pasensya na mo sa among tingog ha kay muki ay ang nuta. Di na magkaya na may hala! Pantay mo, pwede na yung singgit. Ah, simple na ba yun ha? Salve Regina. During exorcism, ang mga yawa nga nasa tupali, di ba nang tumakita? Na-torture sila taman. Amen? Di sila mahilo na. Musyagit sila taman. Bisag aircon, kipaningot. Akong exorcism room kay aircon man, kipaningot lagi ka ganina. Sa bitaw, Father, wa mo ko kay bao. No? Una, rosary is very important. Di man naman yun ng kanang atong ilog ron sa West Philippine Sea.
akong ang usang nga kusinira na mo dito, gibiyaan man sa yabana, kay ilog sa kabit. Ningon siya nga, Father, atong ipada, Father, ang kabit sa kumbana sa West Philippine Sea. Wa na'y gubat, Father. Nailog ganun niya akong bana, samot na ang West Philippine Sea. Munang ang solusyon na niya, ipada ang kabit sa inyong bana dito sa West Philippine Sea. Muna, balik ko na ko ha. Powerful kaayo ang devotion sa Santos ng Rosario. Tudluin ninyo inyong mga anak. Pasabtan ninyo, hinahinay inyong mga anak. Ganuman, when Mary is present, Satan is absent. Amen? Ikapat, Eucharist. Grabe ng Eucharist. Hangyo ko ninyo, ayaw ninyo si Piyata bisag Domingo. Simba mo. Gawas lang ng sakit mo. Exempted man mo, anak. No? Katong mga maglisod nagtindog, maglisod naglakaw, exempted mo, anak. Pero hangyo ko ninyo, hangyuan ninyong liminister na makahatod ninyo sa lawas ni Kristo. Katong himsog pa, kinahanglan mo kalawata ni Kristo kada Domingo. Kinahanglan puno na to ang simbahan. Nganuman, si Kristo na na, ang lawas niya na naghatag na tuog kinabuhi. Ganta mo og example, bago lang, na itong 2008 dito sa Poland, ang ustiyas na taga. Nya itong atunga sa ustiyas, yung ibutang, ang tibok ustiyas ibutang niya sa baso nga na'y tubig. The following day, itong atunga sa ustiyas na himong unod sa tao. Kamayra kayo. Gi-examine sa mga doktor, the flesh is real flesh. The blood is real blood. Iba mo, apa sa dapitang bahin sa lawa sa tao, dapit sa bumbong sa kasing-kasing sa tao. The flesh is part of the heart. Grabe, no? Kana dengi mong gikalawat ganina, it is not an ordinary part of Jesus. The most important part of Jesus, because you are the most important one before the eyes of God. Amen? Muna'y pinaka-the best ng pagkaon nga ikahatag ni mo sa imong apo. Muna'y the best ng pagkaon nga imong ikabilin sa imong anak. Ang pan na maghatag sa kinabuhi. Pan nga di madunot. Basahan ninyo, i-search lang ninyo, ang Buenos Aires, Argentina, ang ustiyas na himong unod hangtod karon wa pa madugta. Ang Lanciano, Italy sa tuig 8th century 2024 na takaron hangtod karon wa madugta, meaning to say ningon siya ang pahan niya kung ihatag kinyo pahan nga dili madunot. Amen. Mao nang alkansi ang ditig simba, luoy kayo wa siya kadawat sa pahan nga dili madunot. Kinsa katumukaon ining mang pahan may kinabuhing way katapusan. Apan ang dili mo kaon ining pan, wala siya kinabuhi nga way katapusan. San Juan Kapitulo 6, basahan ng tibok chapter. It is all about the bread from heaven. Amen? Pagkabulahan na itong mga Katoliko, naanato ang pan niya gikan sa langit. Nga gusto man ang yawa, nga dili ta makakaon ining maong pan, muna nagtukod siya mga tinuhuan ng mga Protestante. Aron di nakakakaon sa pan sa kinabuhi. Ining adto ni mo, Skyplex naman na. Og tang! Tinga ko, sa maning gipos sa pastor ko, amigo, Skyplex. Og juice. Yawa, jud na sila Eucharistic miracle. Kadang akong gisulti ninyo with scientific proof na. Muna akong ganunay gibalik-balik sa tanang baryo nga akong bisitaon sa sports and evangelization, ang highlight na namo, Eucharistic miracle. Aron ang tanan na itong mga igsuon, mahigugma sa Santos nga Misa. Dili pare ang atong gianha sa simbahan, kundili ang pan sa kinabuhi. Kung sa may naitabo na ito karon, amen? Daghan na ito karon, nga kikalimta na ito ang pan sa kinabuhi, giuna na itong panginabuhi. Unsay nay tabo gipangkabuhi.
Ikalimta na to ang tagiyasta ng butang. Giuna na to ang mga butang. Unsay na itabo, wa na ka mahimutang. Nanuman, nalumos na ka sa mga utang. Tinoo dili. Muna, Eucharist. Tanang pari, di ba nina, bisan unsa pakaway, klaro ang pari. Kanang misa niya, effective gapon. Kaya nga naman, ang iyang gihimo, mauman ang buhat ni Kristo. Dili man iyang buhat. Kanang administration of the sacrament, it is the work of the Holy Spirit. Muna, ayaw na magpilig-pilig pari. Uy, mabalhin, hindi ko ganahan ng pari sa mabulo, ari ko rin siya. Talamban ako kay ganahan, yung kunin pari. Ah. Ayaw, immaturity na siya. Ang imo din pagkakatuliko, sama sa manggang hinog, ahat. Hinog, pero nakatilaw na ba mo? O hinog, nga mangga, pero ahat, nakatilaw mo? Inigkaon ninyo. Ang imong gwapong gwapa nga nagway, no? Maguba. Yes. Pero kung hinog ang saktong pagkahinog sa mangga, say may tabo, di maguba ang imong dagway. Hastang liso, imo pang gitilok ni mong liko, liso kay pertijong tamisa. Mauna mga katuliko nga hinog. Pangutan ay mong tapan, usam ka, ahat o saktong pagkahinog. Therefore, ayaw na pagpili-pili o pare. Amen? Kinsa ang atong gianha sa Santos Kamisa, pare, dili. Ang pan sa kinabuhi. Amen? Ang pan niya gikan sa langit. Unay kalainan na to sa pastor o sa pare. Ang pastor, nagdaag mga butang. Masa may das, pastor? Sardinas, noodles, bugas. Kaya kung magda ako no, matod pa ni Pastor Noe Dura, kung magda ako no silag Biblia, manago ang Katoliko. Kung sa ibuhato nila, magda silag noodles, magtapok, manggawas ang Katoliko. Kaya ang pastor nagdag butang, pero ang pari, wakjoy dang butang. Kaya ang da sa pari, ang tag-iya sa tanang butang, ang pan niya gikan sa langit. Atong pakpakan ng atong mga kaparian. Atong higugmaon atong tanang kaparian. Amen ba? Atong duawon po sila. Kay basigot na naiklaro ng ilang aircon. Pulihin ninyo ang aircon. Mudubli ang ilang pagservisyo o paghigugma kaninyong tanan. Amen? Nalipay ba mo karong gabi una? Ikatapusan. Ang letter S. Ang samang S. Sacramentals or sacraments? Ang sacramentals, unahon na tog, para hindi na kong mag-discuss ani unya, ang holy and exorcised water. Alitas holy and exorcised salt. Kinsay unang nigamit ining holy and exorcised salt para asa ni? Atong basahon ang ritual sa simbahan. Kaya di man ni ako-ako. Wadyo ko'y ako. Ang ako, kinirad yung pagkamagasasaan ako. Tanawa ninyo unsay gisulti sa simbahan. Ang unang nigamit sa holy ang holy salt si Prophet Eliseo. Nana sa ritual. Para asa di siya? Tungod kay ang usa ka sapa gipoison sa 2 Kings chapter 2 verse 19. Gipoison sa mga dawtang tao. Onya ang ninginom na tumawong tubig nanga sakit kay gipoison man. May gani kay gipada sa Ginoo si Prophet Eliseo. Iyang gibless ang asin. Og iyang gisprinkle sa sapa. Og ang tanang nasakit na ngaayo. Gisave. Giluwas ni Prophet Eliseo ang katawan sa Diyos using holy salt. Nasabdan. Nakinsa ra may makagamit aning holy salt? Mga pari ra ba? Mga exorcist ra ba? Atong basahon ang ritual. Ningon ang ritual din ni humbly we implore your boundless mercy that you would deign of your goodness to bless and sanctify this creature of salt which you have given for the use of mankind. Kinsay mo gamit? Daghan mong pasyente nag-testimony nilain nagsakit, ikalit nagsakit ilang lawas ipalatay, nanana, tinood mo na nikaon sila og
holy and exercise salt, ni sukas sila o completely healed sila. Labi no? Karon ang inyong salt dili na holy salt. Holy and exercise salt because of Christ. Tumpakpakan si Kristo. Sunod, unsay gamit sa holy and exercise water? Abi ninyo libuan na ka mga tawo nagtestimonya about sa holy and exercise water. Ningon din hey, let the scripture serve you in expelling demons and cure diseases. Unsa to? Expels demons? Manang sprinkle na ninyo. Kung mahimo, magpalit po ka ng sudlanan sa holy and exercise water, sprinkle, tuduin nyo yung mga anak before matog, sprinkle, kay daghan nga gibangungot nga harassment sa demonyo. Pero di tanan. Masabtan? Labi na, muadto mo laing lugar o kwarto nga wa na joy natog. Wa na puyi sa dugang panahon. Gamita ninyong sacramentals. Daghang nga sakit ni anak nga matog bisan asa. Nya matingaan lang sila nga wayfinding sang ilang sakit. Morning gamit sa mga sacramentals. Sa sabtan, kung effective ang mga oil ay tubig sa mga albularyo, how much more ang ritual sa simbahan nga nag-bless sa inyong tubig karon. Amen? Amen. After sa blessing, holy and exercise water. Unsa intention sa simbahan? Dili ni intention ni Father Darwin. Ato lang ipasabot ha. Parang dili ta mga fanatic. Ningon din hey, expels demons and cure diseases. Muayo og mga sakit. Naana sa ritual, di na ka Father Darwin. Nalipay mo ha. Nainduol ako kaganina, Father, naayo jud ko. Because, of, ikaw po nai? Oo, nanay niyan sa after eh. Honestly, daghan kayong mga testimonya. Kamunan lang share sa inyong tapat. Kay mabuntagan ta. Ang ako na dyan, ituor dyan ko sa simbahan. Kaya ato pagtuo, may makaayo na to. Amen? Unsa pa may lain? Gawas niya makaayo kini sa mga oppression, sa mga lumay, tinuod niya doon na lumay, follow and subscribe lang mo sa Facebook page na ko o YouTube channel, kay naatay mga sharing dito. Daghang pamilya karon na bungkag tungod sa lumay. Hoy, nganong nahibaw ko, ang mga banggiitang manglulumay nag-surrender na nato. Ang ilang lumay, gihatag na nako. Father, ikay gamit, ana. No? Ngayon ko, di na kinahanglan. Char. Bito, atong kipang renounce ang ilang mga lumay. Grabe kayo. Yan din ako ma-describe o masulti ninyo tungkol sa kadaghan. Para asa din eh, mauni protection nato. Kini-extension lang ni sa sacrament. The most powerful is the sacrament, the source. Sacramentals are instituted by the church, while the sacraments are instituted by Christ Himself. Manamuduol dito sa pari. Nagaroon, manay sacramentals, whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Masa to? Kunin mo din ang gamiton, delivered from harm. Kaganina din doon ako, Father, na-discuss siya akong anak. Pero wa siya itat siya. Kaya nagamit man siya sa sacramentals. Kaya nga mga storya ba, ibaliwa lang na ito kung wa tay pagtuo sa gitudlo sa simbahan. Amen? Pero wa ni magpasabot, hindi na ka masamad. Mapo ni masabot, hindi na po ka, ma-discuss siya. Kaya usay, danghag man ta. Nag-drive, nag-cellphone. Una, nakabangga na hinoon. Niyaw sa pagingon din eh. Hingon din eh, let such homes enjoy a spirit of goodness, an air of peace. Gusto to? Spirit of? Labi na, kung wa mo, di na mo magkasinabot sa inyong pamilya. Isprinkle ninyo ang holy and exercise water. So, nagsuroy na tong team sa inyong mga habak. Isurrender na. Kay dili pariha ang tinubdan sa tabang og parat nga tubig. Masa to? Dili pariha ang tinubdan sa parat og tabang nga tubig. Sama sa nga paagi, kanang inyong habak, orasyon, dili na sama sa source, sa kahum, nga gikan sa Ginoo. Ang oil, i-consecrate ninyo sa inyong senses. Masyak lagi mo kay, kining akong paambit, di po tanan maayo. We need doctors. Di po ta fanatic. Amen?
Kung sa isulti sa doktor, follow their medical advice. They are experts. Hindi mo supak nila. Listen to them. Pero kung ilang tambal o diagnosis nila ay klaro, if there's something wrong sa imong sakit, need ta sa sacramentals. Even natural illness, pwede na ayuhon. May makapugong sa Ginoo. E powerful man siya. Amen? Pero we need doctors. Ingon ang Ginoo, amay sakit, amay lawas, wag maginanglag doktor. Si Kristo yung ingon na. Therefore, kitang tanan ang ginanglan og doktor. I-consecrate ninyo ang prayer of consecration of senses. Mga nanay, mga tatay, paminaw mo, akong gi-post sa akong Facebook page, gi-pin dyan na ako, parang inyong magamit. Kung wala mo kasabot sa inyong anak, i-consecrate ila senses. But see to it, you practice cares. Confession, adoration, kanang confession ay bayad? Adoration ay bayad? Sakto to ebanghelyo. Why bayad? Ang paagi sa Ginoo. By the way, ang mga religious items ganyong gi-avail, gitabang din na nato sa mga scholars. Doon na natay 50 ka scholars. Nya 15 ka mga seminarista. Kaya nga nung daghan, pito pamanta to, niabot 15. Kaya may niduol na ko, Father! Musood ko seminaryo, Father. Pubrik eh, may Father. Makarelate bang ko sa una? Kaya unsi man may kabuok. Unsi rin may kabuok, iksuon. Makakaon ragun may maglungag. Munang, dahil niduol na ko, nagpatabak in town sa, Dong, kung sabay akong mahimo, Father, pirmahi lang ning akong kuan, Father. Nga mo tabang ka na ko. Sagwa ko'y kwarta la, pirma na yun. No? Siya, Father, tabangan lagi. Ayaw ka problema na dong. Suda dito. Problema na sa Gino. Kaya naman, kung mamatay si Father Darwin, doon ay mapuli. Amen? Kung matigbak si Father Darwin, doon ay mapuli. Kaya doon na may nag-donate na to 1.2 hectare for permanent office of healing and exorcism. Kung ito kura na to, o dako kay nga, dako kayong dako nga building para sa training sa mga pare nga ganahan, ngayon na deliverance team ang ilang parokya mo akumurita nila for training. Doon na po'y dormitory kay lagyo man ang uban Luzon, Visayas, Mindanao, mga bisita na mo dito. Na po'y lain sa Canada International. Kung nang bisag tuara ko Valencia, magtagalog ko, no? Nahirapan sa pagsasalita ng mga salitang ugat na binubuo ng mga barikos. Ubay-ubay naman nagsunod sa atua na inspire. Amen? So katong mga wa din eh, i-share ninyo at inyo knowledge. Pwede ninyo ma-share ganin ang sacramental sa mga pastor, mga dili katoliko. Ang di naman dawat nila ang sacrament. And sacraments, para lang sa katoliko. Ang seven sacraments, para lang sa katoliko. By the way, ako i-verify itong ingon ni Lalin nga, katulo sa gikasal, kausara sa gikasal. Pero, atong una ng kasal, tungod to sa demonyo, nga ni sugo, gi-break na to ang iyang seal and consecration. Kaya siya may nag-bless sa ilang sing-sing. Ito si Prophet Jewel, nga ni sud niya. So ato lang gi-break ang seal and consecration sa ilang kasal. O gi-panalangina na to sila. Dili to katulo sila gi-kasal ha? Kausar man ta kaslon. Amen? So, ang mga candles, tanan nga mga religious items, nga ito i-bless, ningon ang simbahan, human sa blessing, ang intention sa simbahan mo ni, may these religious items, yung kanang cross, medals, rosary, handbook, para asa na, may these religious items mightily restrain the devil and his demons, and all unclean spirits, rendering them powerless. Unable to harm, tanawan ninyo, unable to harm the afflicted, your priests and people, and to whomever these religious items are used in the exercise of liberation and deliverance. Masagingon din eh?
mightily restrain the devil, the demons, and all unclean spirits, rendering them powerless. Munang gamita dyan ang inyong mga sacramentals na aninyo. Maunay intention sa simbahan. Rendering them powerless. Amen? So ang protection na to, naa sa sacramentals. Ikaduha, naa sa sacraments. By practicing cares. Masa ito yung meaning cares? Confession? Adoration? Rosary? Eucharist? Sacramentals. Ang akong igaagaw, padong may dito, na nag-invite na ko, na mag-relax me, sa day off na ko. Well, on the way me dito, sa Nasharon, on the way me dito sa resort, ingon siya na ko, Pads, sakit kay kong mata. Natanaw ko siyang mata, dunay gamay nga unod ni gawas. Puwa kayo. Nako siya gingnan, Manoy, magpa-check up tas doktor. Pero padung pamantamang lakaw, dali, ako gi-consecrate ang iyang, matod pa niya, muna ang description, katagakun, sakit kayo. Mura katagakun ako mata. Kasi nila Manoy, nagsunod adlaw, at ito ipa-check sa doktor. Ako siya gingnan. Pero before that, kay padung pamantamang mag-relax, ako sang i-deliverance imong sakit. Using the oil, katong prayer of deliverance. Ang order sa prayer of deliverance, kung wa nila ma-discuss ka ganina, ako gingipong i-post sa Facebook page na ko. Ang order. Napalit mo ka libro ni Father Sikia o Grifferger, makatabang na natong tanan. Amen? Musay na itabo, makiksunan. Pagkaugma, ako siya gipangutana. Musta naman? Nawa na ang ni sidlit nga unod sa iyang mata. O Father, wa na mo sakit ang ako mata. Amen? Yeah, ako matutoy pa, doktor. Ato-ato na niya, makasave mo. Yeah, di ba jud gamay inyong masave? Dako kaayo. Makabayad na mo sa inyong utang. Nalipay ba mo karong adlawa? Paminaw mo. Kamo, kung doon na may family members, i-deliverance ninyo. Tauga ang pari for confession and renting of the sick to lujud. Eucharist. Ito na sa hospital, na may chaplain sa hospital, tulo ang pangayua sa pari. Confession and renting of the sick and then Eucharist. Nya, kamo, as a family, mag-unite mo, renounce sa inyong giduulan nga albularyo. Ang dami inyong kaugalingon. Daghan kayong ayuhon sa Ginoo. Amen? Amen. Na may mo text ako, Father, dadul ka na ko diri sa Tsungwa, Father. Jadi na ko maadto. Maubitong gitudluan na muna ako sa prayer sa simbahan. Kikitang tanan na kaambit sa pagkapari, pagkahari, o pagkapropeta sa atong Ginoong Heso Kristo. Kanusa! Sa bunyag. Masay buyag. Bunyag. Di kay buyag. Nalipay ba mo karong gabi una? Karon, ako nga, i-bless. O na, nanuroy na sila. Nanuroy na sila kuha sa habak. Walang toko. Ha? Daghan ng habak. Ibarkiloy. Kaya amo ning i-renew. Ibaligyag-balik. Iba mong habak na pinakamahal, 50,000. Paminaw mo. Kung mahal gani inyong habak, high rank ang demonyo na adiha. Uy, paminaw mo. Kung bratuhon inyong habak, mga bukot-bukot rin ang demonyo. Ay, bratuhon roman. At tinood, ako mong binuang. Kay doon ay hierarchy of evil spirits. Doon na sila ay hierarchy. Doon na po yung hierarchy of angels. Doon na po sila ay hierarchy. Munang kinamahalan ang imong habak. Paminaw. Uy. Kay ang uban, mawili silang habak. Kay nabaligya ang kabaw. Nabaligya ang ilang baktin. Po ka baktin. Para sa usa ka habak. Munang, pasensya na mo. Naatay kordon. Kay daghang nangasuko nako. Tungod ni ini. Nasabta ninyo? Dili ko arte ha. Masabi mo, di magpaduol si Brother Darwin. Security reason na siya.
Nasaptan ninyo? Uy. Wa, ha? Ha? Na ay di man mo surrender. Ngano man, mahal kayo ilang habak. The more mahal inyong habak, you consecrate your life to evil spirits. Mo nang gubot pas lukot inyong pamilya. Nasaptan? Ha? Oh, ang naitabo sa bais, siyam kabuk ng griak. Yan dito sa bais, ang katong ng griak, itong poses, ni tudlo sa bag. Sige anak, tudlo sa bag. Ningon po ako mga kauban, kinsa maning bag. Dugay kay mo ang kontag iya. Brad, ako na brad. Sister, doon na dugay kay bulungan ning baga. Kaya ang mga demonyo, kay bawa asa sila nagpuyo. Pagtanaw na mo, puno sa mga habak ang bag. Ilang gitaguan kay kwaon ni Brad Kaloy. Monang the more high rank ang demonyo, mahal ang habak. Monang the more lisud kaayo ang pagbuhi ni ana. Ngano man, na-attach na ka sa demonyo. Nasabtan ninyo? Daghan pa kayo explanation, ana, na sa YouTube channel na to. Follow and subscribe mo sa YouTube channel na to. O sa Facebook page na to. Kada adlaw, mag-share ta o mga nindot kaayo nga experience na to. Makadugang na to kada adlaw. Amen?